Nagbukas sa Semana Santa ang Bendita sa Lucay sa gawa sa simbahan sa Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Guadalupe de Cebu, gihimo ni Father Joselito Danao, team moderator sa Our Lady of Guadalupe Parish, ang pagbendisyon sa mga lukay. Gisunod usab dayon ang pagsaulog sa Santos nga misa. Subay niini gisugdan na usab dayon ang gihimong pagpenitensya sa ubang mga deboto. Ang uban mipahigayon dayon og dalan sa krus. Gipasabot ni Arsobispo sa Sugbo Alberto Uy nga ang Semana Santa usa ka dakong kasaulugan sa simbahang Katoliko dili lang sa Sugbo apan sa tibuok kalibutan. Sa maong kasaulugan, nagpadayag sa dakong gugma sa tao sa Dios. Kay ang Semana Santa, kabaluta mo ni selebrasyon sa sentro gyud sa atong pagtuo, ang kamatayon o kanang pagkabanhaw ni Kristo, mao na siya nagmatuod sa iyang gugma sa Ginoo nato. Samtang sa Tagbilaran City sa lalawigan sa Bohol, gidag sa usab ang sa mga parokyano ang St. Joseph the Worker Cathedral Shrine. Ang Santos nga misa aron handumon ang Bendita sa Lucay. Sa kadaghan sa mga nanimba, ang uban nagbarug na lang gawa sa simbahan. Human sa Santos nga misa, gisunod dayon ang pagbendita sa mga lukay. Adunay na maligya usab og mga lukay gikan sa 40 ngadto sa 50 pesos. Gipasabot sa mga namaligya og lukay nga mahal ang ilang pagkumpra niini.